Magandang adlaw mga ka-chunchuns, and andito na naman tayo sa isang lugar na kung saan ay napaka-anindot good kayo ang lugar mga ka-chunchuns. Dito man niya ta sa Marilo Beach Resort, dinitapad sa Dumaluan kay dini ang venue sa among family day sa LGU Alicia. Inja si Kande nakaron, and luckily ug nakauban gyud ta sa laag kay nag-island hopping atong mga kinakusgang mga kagawad, no? Atong mga kinagwapong mga kagawad kani si Kagawad Perez, si Kagawad Hinampas, si Kagawad Juliet, ug si Kagawad Galon, ug si Kagawad Corsigas, and of course ang apong pinalangga nga Vice Mayor Wiwi Carias. So mao ni amo mga sponsorship karong lakawag guys. So this is City Mikabok guys, ug saka mo sakay mi sa bangka nga dako jamo o yamot, ug modong mi ngadto sa Balikasag Island, and I don't know kung makapit ba mi sa Virgin Island. Oh wow, Virgin, madyo pa sila kay Virgin. I don't know kung kaning nag-voice over o Virgin pa ba ay test. So guys, so mi kay padong na jud mi po sakay mutongtong sa bangka og hala sige kumbate og nagkaway-kaway na si Amelia og ta si Kagawad Corsiga og si Kagawad Galon og si Sir Pans og si Kagawad Perez to ana nang hural na. Usa mi ka batalyon dere guys tanawa. Oh mura gayod mi og musong og gira pero way mga bala og mga pusil ang among gida nga mo arain taon o gani na mura na si mi og ni MacArthur nilusob na padong na mi sa Limasawa Island sana only may asawa. Karon guys kalmado na tada ning dapita kay mo nahadlok na tagamay pero ato ko nahadlok kung na nagkalingaw na og labigan nga atong baruto nga atong barko nga gamay og gani nagsila nagkalingaw na sila og inaon sana mani ani na mura na kami og mga pasahirong laaw. So padong na gyud mi guys, mato na gyud mi sa Balikasag Islands, and kanang luckily and I'm so happy nga ang bao dili gyud ang taon balod ang kadagatan. Ang atong dagat is maliwalas lang ug kanang nangamong padungan mo na ang Limasawa Island. No joke, mo na ang Balikasag Island. So padong na mi ato guys og si Sir Panta nagkalingaw kaway-kaway na nagkalingaw hello vlog. So for today's video, so mana si Sir Panta og tas si isa gibahuan na mura gayon na siya og tapos na Titanic ice tea. Dol na mi guys, padong na gid mi modunggo sa Balikasag Island. So kaning isla mura siguro daghang kasag o sa ni ba ug unsa ato na jud ning mga anhe kay karon pa jud ko ka kwanda ning Balikasag Island karon pa jud ko kanhe dani enda kaning pagsakay nato baroto mura di na pud ka jokohan. Punta si Sir, una po si Sir. Nag-hello guys na siya kay mag-vlogger man po na siya guys. Mana siya, hello guys. Ug mao na ginawa ko Sir hala paghawi diha kay nagmahagbong ka. Hello guys. Hi guys. Di abot sa jud mi sa Balikasag Island guys. Hello guys. Photos 100. Pero mo sa kanon man ni. Kaya na niya maniligo. Pwede chikas ini. Ano ba kuya mo? May kasagdan eh. Daray kasag to ah. Ayun, pamilakan. Di Balikasag ni. Agapong ibutang sa caption kay pamilakan. Pamilakan ko man ko sa dili. Lagi kay Pamilakan ko. Padaw-daw likuan na. Mga luoy naman ng pamilakan. Kung sa nang isla, pamilatan. Sir, kuhan ko na ng isla, sir, pamilatan. Pamilatan Island. Thank you.
Pamila. Dagang bilat na. Pamilatan ko, dagang bilat na. Hello guys. Sige lang. Nata sa Pamilatan Island. Dali sa na yung intro, sir. Sige na sir. Hello guys. Alam mo. Balik ka! Guys! Kami mo ingon sir. Diyan ikaw sumpay. Way laing tayo. Ready. Sige. Way laing tayo sa isang vlog. Hello guys. Hello guys! Magdungan me. Ready. Sige na sir. Ready. Request sa kadaghanan. Kay nerata sa Pamilatan Island. Sige na! Huwag na naman ilukso! Dili na ra! Sige na ra! Nagbayad! Paningin. Uy, may maningil. Ang tagunan Uy, never maningin kayo na nagiyambak na siya. Hindi na lawan to. Hello guys! Nagiyambak na kaya po'y bayad. Uy, nanay, wala mo yung dad kwarta. Sana dyan na dito. Nilaman na. Nilaman. Ulat nila dyan yung Pamilatan. Huwag ito kung nagwartaw. Hindi bilabot niya taga-pambot na na. Taga-pambot. Wala, gawas kami na na. Nice! Dito po tama. Kami, Mede. Kami. Hello guys! Kaya may series kan Ananda. Kasakay na. Alalala. Nagmula ako para na magtagdos ito. Ano po kayo? Plano. Ang bag din asa pa. Ano nang bag? Ay, wala din matamatos na plin. Ako sa rin ito. Ano na? Ang kumuha ng uwi naman. Sir, harang yung matang bag. Hello guys. Mare, mga naog na ka mare. Ano ba na magpano? Humana magpamahaw kanina. Ay, manaw. Hindi makakamalit. Hindi. Pero manaog ko. Nagunit. Hindi mo pagunit. Hindi pagunit ka. Bunuhay mo yung pagkaya pa. Hindi lang. Naog na. Ito sa layo ng kan. Layon, manggod. Ito na to. Virgin Island dong. Ha? Wala pa rin ito ba? Wala pa na. Hindi pa mo na sandbar mo na. Hindi pa mo na. Taas pagdagat. Imbis na low tide group. Low tide. Balik malagi ka. Dai. Grabe na. Oh yeah. Wala to sa mga foreigner. Ako maligo na ito kay ang naiinariban dito. Sige, bakit? Mukhang tako.
First ko mga daan. So pagkaman ang pangaligo guys, ang uli na nakikunto naman dyan eh, nagkalingaw na og pagkaon ng mga person kaya panggutom na. Kung ba't ikaw din sa marotay, kung ba't ikaw na nga nagkinilaw nga nabi, kayo nga gandam. Kasi titing nagkalingaw bungit. So, una na guys, muli na may babay na guys, kay Padong nagkami ulit. Paboton dyan ako sa nga munaog. Bijuan. Naligo pero mabasa. Saan na sir? Hindi kuya. Kuya bayad yung pang-hacker sir. Lama day ko ano, patik na. Abi ang bag mo sir, pe. Bag niya ni sir, wala pa kasi. Para mag-ipon po na mo na rin. Ay, nasa ba, nakala, sige, lagi, di ada video na. Ay, nasa lang. Trending ni Ron, 1 million views. Ang sa'yo mo ika-istorya? Wala lang, wala ko din balik pagkabata. Di ba dahil Dicker? Section kakao. Balik ko sa amin tol. Sige ka dyan.